Please update us sa mga nagpadayon natong investigasyon, very specific on the series of mga na-missing or quote-unquote na-abduct ng mga residentes Davao, ma'am. Sa kung ano, under investigation gihapon ang katungong nahitabo ng mga abduction diha sa Kalinan. Kalinan. Gi-assure man po sa ato ang City Director si Police Colonel Alberto Lupas na sulbadon jud pud namo ang kaso para makit-an pa tong isa na wala pa nato nakaplagan, no? Nya matagaan po justisya tong namatay, matagaan justisya ang pamilya. Okay. So, dili na gyapon namo na siya pabayaan, sir. Na-imbestigar ba nato itong kaso ni Rodrigo Kadungog sa Pangi, ma'am, nga na-missing? Oo, ginaimbestagahan gyapon na tanan na krimen nga nahitabo sa dakbayan sa Davao. Wala na siya ginapabayaan na ay mga nakatutok din ng mga investigators and case. Asa ka to si Rodrigo, ma'am, no? Lagi ngayon kamot papunta so mo na po na kung ano mo no kung naamoy any information ayaw mo kahadlok nato sa pulis so lang yung identity confidential man na and then ayaw isipa nagamay lang to na informasyon na mo kuanan nga dili to makatabang sa kaso apan ko itagpi po na sa among mga nakalap na informasyon nga gikan pod sa laing sources makita na to ang dako na picture o ato ang tagaan og maong paglagad. Yes, ma'am. Batasan, kustumbre na sa uban, ma'am, sa social media nila ginapagawas ang mga informasyon. How do we take it? During sa press conference sa gahapon, no, ang gikuan din sa ato ang City Director sa Katawhan na ayaw lang ninyo i-post sa social media. Sa police ninyo siya i-report. Unya, kana po ninyo i-post sa social media. Ayaw po itong mga tumo-tumo or buhat-buhat lang sa inyong imagination na magpataka lang mag-comment. Kasi pwede man gud siya makakos og fear o mas makalibog sa unahuna sa katawhan nga subaybay sa inyo ha. Ang pinaka-importante ana nga hatag ninyo sa mo ang information unya kung dili mo gani niya siya tinuod or valid na information ayan na ninyo i-post sa social media. Oo, ma'am, daghan nagsugyot, baba na to ang oras sa curfew, ma'am, para makauli labi na ang mga batanon. Unya dapat naagyo CCTV sa tanan nga mga major junctions makaha, ma'am, o asa mga lugar? Ang kanang sa curfew Sir June, gina-implement man yun na nag-start og 10 p.m. Pero kung gusto yun ninyo na siya, pwede man ninyo ilabi sa council. Sa ato ang City Council, para maistudyuhan po kung kinahanglan ba siya ipababa or unsa ang mas maayo pa. Pero sa side sa kapulisan sa Davao City Police Office, nagatuyok-tuyok yun mino for kanang pag-implement nato sa kaning pag-rescue sa mga minors para i-implement nato ang curfew. Yes, ma'am. Sige, ma'am, kay kung doon ay magpasag petisyon o ako mo pirma ko as a plain citizen. Ma'am, daghan katawhan karon, murag nabala ka, ma'am, na nagduda na nga life is here pa ba daw sa Davao. To the critics, ma'am, what do you say? Life is here gihapon diri sa dakbayan sa Davao, Sir June. Okay. In fact, kung i-compare nimo ang crime incident since 2016 up to 2023 gababa nya ang pinakakuan ko nga picture ani kay katong last year 2022 January to April natay natala na 167 crime incidents or katong sa focus crime nato like murder, homicide, theft, robbery, rape, kidnapping, motor napping. Last year, natay na tala na 167 from January to April. Pero this year, from January to April, naalang tayo 94 incidents. Ayan. So, dako kaso ang diferensya, Sir Juno, ang pagbaba. Okay. In fact, kung tanawon na to,
Sa compare nimo sa last year, layo ra kaayo siya, Sir Jun. Yes, ma'am. Oo. Sige. So makita na to nga live this year gyapon sa Dakbayan sa Davao. Nagkataon lang jud na nagkasunod-sunod ang kaning mga heinous crime. Pero kung tan-awon pud nimo dili man siya sa tanan area sa Dakbayan sa Davao na Okay. unya na timingan lang jud na karong bulan na sa Mayo daghan ang nahitabo. Yes, Pero compare nimo sa katong January to April, Medyo Mingaw layo man ra. per June, Okay. wala kaayo. And then, ang ato sa ko ano na, ang ato ang crime solution efficiency ni Yes. taas po siya, no? Oo. Compared last year. So, diyan mo makita namin kamot ang kapulisan sa Davao na sa ato ang mga crime prevention advocacy and anti-criminality na mga programs.